Ha? Aw, waha. Unsa man? Lahi magud ka. Lahi ko? O, lahi ka sa ubang mga lalaki nga akong nakaila. Formal ka, o disente kag tinagdan ako. Murag, dunay na aning mga talagsaon. Wa ba'y akong magtiaw. So, sultihi ko. Nga nang ingon ka man ni Ana? Unsay buot mong ipasabot? Buotan ka kaayo. Di ba? Di ka parehas sa ubang mga lalaki nga mo birig-birig dayon. Di ka OA. Ug wa ko makadungog nimo nga namalikas. Ayaw kong tanawa og sama anak ba? Wa lagi ko magtiaw. Ganahan ko makikupan og tao nga sama nimo. So, unsa man di nakapalahi nimo? Ambot lang. Wa ko mahibaw. Sure? Wa ka mahibaw? Di ka mamalikas o mingon ka nga wa ka mahibaw? Wa lagi. Siguro tungod kay nagdako ko ang Kristohan. Pero, wa ko makadungog nimo nga namalikas. Kaya wa ko makadungog nimo nga namalikas. Mao nga di ko mamalikas. Di kinahanglang magpabilib pa ko nimo. Kay klaro kaayo nga nakagusto ka na ako. O basi, nag-inartista ka lang. Di ko magkamaong inartista eh. Ambot lang. Siguro, gusto lang kong mag-enjoy sa kinabuhi. O gusto kong mabuhat sa kung sa'yo gusto. Di ko makaako sa pagkasakit nimo. Saksi ni Jehovah ka, di ba? Oo. Saksi ni Jehovah ko. Tinuod na saksi o nagpasaksi-saksi lang? Kung sa'yo buot mong ipasabot. Aw, di ba? Saksi man po na si Al. Sa akong tanaw, di siya tinuod na saksi. Nakita na ako ang iyang mga ginahimo dinhi. Buluyagon man na siya. Tinuod, gugihan siya. Pero, kinsa go iyang kunhon? Aw, kung ako ay imong pangutanon, tinuod yung kong saksi. So, tihiyon niya ko ha kung unsa go inyong tinuuhan. O, nagpaingon na dinhi ang imong friend. Kadiyot na nga. Doon ako isulti kang babe. Okay, magkugin akong trabaho. Sige, magkita roon niya ta. Sa'yo balita. Malipay yung ka makadungog ini. Nahinumdum ka ba sa akong ikagaw sa ton? Oh, May pahawa na ang nag-abang sa iyong apartment. Barato lang raba ang abang. Anugon kayo kung makuha ni sa langit. Murag may pabor ang hangin sa itong plano na. Buang yung kung di nato ni Pahimuslan. Oh, unsa naman sa? Unsa may mong problema? Kisigihan ka magsusi sa imong papa o sa mga ansyano kung unsa na'y atong kalaki? wa man. Ang mga ansyano magsigig tuhaw. Mabalaka lang kong jutay pero wala naman iniglagaw na nila. Si James lang ang akong problema. Ang imong magwang? Unsa naman sa iyang gusto? Sa akong tanaw, mura siyang bato. Way pagbati. Sobra na kamataron. Ako na siyang isultihan, Ana. Maubit tao nga iingnan di ka nga simpat na sa inyo. Nisud-lisuron ka lang niya. Ambot ko nun sa iyang gusto. Sultihan di ka kung unsa iyang gusto. Gusto niya nga mubati kang sadan. Ingon man na siya na nagtuo mangod siya nga mas maayos siya kay kanang tuog sigihan ng taguyag. Unsa may ang ganaw na to? Mga gagmay bata. Bitaw, gusto ka. Dili kita ang problema. Siya ang problema. Killjoy na imong magwag. Kung doon ay gusto mo alagad kang ibo ba, di mayo. Way dautan na. Pero di po maayo nga mamalay-balay ta o manulti sa mga tao nga sila dautan o kinikalibutan na dautan. Bahala na ta kung saan na ito pag-imo kinikalibutan na nga nindot po yan. Pero, di ba nahibaw naman ta nga doon na katapusan? Nanggungis na lang sila sinultihan ha? Ang mga tao gani adto nagtuo nga katapusan na sa kalibutan. O, wa pa man naging maabot ang katapusan. Apan, ipasilan natin ni Jesus nga kinahanglan magpadayon ta sa pagbantay. Kay, wabot man yun ang katapusan. Muabot lagi. Apan, kanus apa? Kaysa may nahibaw kung kanus ang muabot ang katapusan. Sa pagkakaroon, way makapugong nako kung gusto pa kong mag-enjoy sa kinabuhi. Tinarong ramang gihapon ko. Bitaw, gusto ka. Mulang, di yun di ka pinuangan. May bugod ta. Gusto lang sa imong magbuwang nga mabati kang satan.
tanaw, nagdumot na siya nako. Pamatira, sayo pangbugan. Pangitaglaing taktika. Nahibaw ko nga, supak ang iyong pamilya nga magtrabaho ka rin eh. O yun lang sila. Maumanay akong ihimo ba? Pero, nagmata lang sila buntag. Ano sa'y buot mong iba sa ko? Kung magigsulti ang mga idaran niyo, tangdo lang o ayaw silang supak-supak ka. Dayon, tumana ang imong gusto. Total, maglain na bitaw ta. Sa pagkakaroon, padunggan na sila sa ilang gustong madunggan. Uy, unsa man? Musugod ka? Siyempre. Maayo. Kwartan na atong ulang. Aw, kung kanay atong gikinahanglan, unsa pa may imong giulat? Unsa ni? Imo ba ni ginawa? Ginawat kong taon, ako niya. Mao ba? Pilipag yun na kung di mo di boy. Buutan ka kayo. Iyabi ni mo. Mausap na ikiniruksan ako. Si Dave, buutan kayo. Nahibaw ko! Ganong huwag man ka magsulti ako? Nagplano man kong sultihan ka. Naghuwat lang kong gusto panahon. Di na magdugay, magtuman na yun ang atong gusto. Ayaw ka bala ka. Ako nagod ni. Roxanne, nagunsa man ka? Nagtrabaho, sir. Dave, Al, kung sa inyong gihimo, balik na sa inyong trabaho. Pag-overtime mo ng nabihi, ha? Huwag tapusan ang inyong gihimong program. Di pwede, sir. Di ko pwede karong gabi kay utambong mo sa among tigong. Ayaw na pangatarungan pa, Dave. Kung di ka mag-overtime, magmahero niya ka. Kinalang tapuson mo ka ng inyong gihimong program, isang mabuntagan pa mo. Nakasabot pa mo? Unsa may akong buhaton? Doon ako'y bahin kong gabi sa tigong. Patuso-tuso nga, huwag ni mo madawat ang imong assignments din. Di na pwede, Al. Di, tawag na lang ang imong papa o ang iyong asiya nga siya na lang hatag sa imong bahay. Musugot na dito siya. Sigurado kong di siya musugot. Gusto niya nga ako'y muhatag sa akong bahin. Dukay na kong bahin. Pag-imbento lang istorya, nauna ang imong papa nga kinabuutanan sa kalibutan. O niya, pulatiki siya. Hangyo nga siya bayo. Papa mo na siya ni mo. Payamahan nga, di mo sugot sa hangyo siya anak, di ba? Ang akong papa, di ko mabalibat, bisag kung sa'y akong ihangyo niya. Pa, dulat ako ihangyo ni mo.